on DYHP 612 sa Cebu, numero uno. Tatak RNN. Ulangit nung amahan, dili matukib ang mga pulong pasalamat sa mga grasya nga among nadawat nining adlawa gikan kanimo. Salamat amahan, nga gipapuyo umuuban kanamo ang Espiritu Santo sa pag-alagad sa katawhan, sa paghatod sa mga balita, serbisyo publiko ug matulon-anong mga drama. Salamat usab sa mga maayong pulong nga among gilitok dili lamang sa kamaturan, apan lakip na ang paggiya sa among kaigsuonan sa pagbuhat sa mga butang nga sibo sa imong kabubuton. Among pangayoon, amahan, nga unta way kinutuban kining tanang grasya nga among gidawat karon. Natapos kining laing adlaw sa among pag-alagad uban sa imong grasya. Uban ni kami sa among pagpahuway nining kabhiuna, aron sa amo unyang pagmata, pagapuy-an usab namo ang kalibutan sa pag-alagad sa among mga igsuon. Amen. Ikaw nagpaminaw sa Sibianan DYHPEM. Usa ka komersyal nga Sibianan nga gipanag-iya sa Radio Mindanao Network Incorporated ubo sa pagtugot sa National Telecommunication Commission ug adunay license number BFB004298. Ang DYHP nagsibya matag adlaw gikan sa alas 4 sa sayong kamundagon ug adunay kusog nga 10,000 watts ug mabati sa size 1-2 sa dial sa inyong mga radio. Ang among buhatan, aniyan himutang sa Ground Floor Capitol Central Hotel and Suites, Escario Street, Corner F. Ramos Extension, Barangay Capitol Site, Ciudad sa Sugbo. Samtang ang among transmitter, nahimutang sa White Road, Inayawan, Cebu City. Ang mga kaimanan nining istasyon DYHP, gimintinar na yung sunod ng mga lisensyado sa Professional Regulation Commission o sa National Telecommunication Commission, Chief Technician Robel Boiser, First Class Telephone Operator Carlito Valiuspin, Rolando Polistico, Nestor Humicelio o Kay Susmenia. Ang Sibyaanan DYHP mutapos na usab sa laing adlaw sa pag-alagad kaninyong tanan o inyo na usab ng mabati ugma sa sayong kabuntagon. Mga higala, aniya ang atong nasudnong awit. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.